What's up mga tol? What's up? Banla TV here mga tol. Panibagong vlog na naman. Panibagong chapter na naman mga tol. At meron lang kong isi-share ngayon mga tol. Kasi mga tol, last 3 days mga tol. Last 3 days ba yun? Basta mga tol. Kadong niaging adlaw, bisayon na nato. Ambot lang kung makasabot bang mga Tagalog ani. Pero pag tuon mo mga Tagalog, pag tuon na mo Bisaya, kay halos tanan nga nasa sa Luzon ron, buro na mga Bisaya. Kaya karon na siya mga tol. Kaya kadong niaging adlaw mga tol, mag-video tan ako. Mag-video tan ako mga tol, mag-vlog. Kaso mga tol, nag-vlog ko, nagsugod na ko. Tapos niabot ang time mga tol nga ningon si Foreman nga mag-lay-off lagi. So niabot na to. Mag-lay-off sakit kay pamalandungon, di ko kalitok, pamalandungon na magtanggal og tao or mag-floating or mag-lay-off lagi. Tapos ikaw ay kanang ako nga wala ko kasayod basi inana, so nagunaw na ako ang mga tol, so na-stress or nabalaka nga basig ako inter, so wala ko ka-video, wala ko ka-focus sa ako ang pag-vlog. So mao na siya mga tol, tanawa ninyo, mao na siya ang pinakauna. Ay, what's up mga tol? Ay, baguhonin na ito nga itong koneron intro. Sige, balik. What's up mga kulungo? Requested by kulay kong mata, so maligo na ko ron. Okay, basig maliit na ko. So, na ni. Tara. Welcome to my vlog guys. So mag-vlog ta kay para lingaw kay balag kapoy, pero go pa rin. Tara kay tarma na ta. What's up guys? Again, so karon mga unsa ta. Ina na. Mahaw taron, mahaw mada. Apya man ay mahaw pero na kok tareho na. Haling man na. Mga tol, kapit sa nalit. Mahaw ta mga tol. Wala akong gatas pagkabuntag mga tol. Ako. Malit na ta. So mga kulungo, nanay tadre sa gawas. Pasakay na ta. Late na ta mga kulungo. Winter ta late mga kulungo. Winter ta late. Masa ta kay bising madakpan tas pulis. Nandito pala tayo ngayon sa Camellia. Nandito na ako sa bahay ngayon mga tol. Ito nagtao day ko extension. Hindi mo extension mga tol. Extension na yun. Ate na kurintihan. Paano na? Kaya ito lang. Ay, lapat pa ba? Kurinta na yung mga kurinta na kurinta. Kita tayo pagkita. Nabot pulian. Pulian.
Dili, naay mga sumpay ba? Ang galon na ako. That's so good. Taoy di oro kang kamot. Now mo dito si ile itong banda yun. Ilang team, yata yung kulit tayo. Urog ka dali ang kamot. Uwe. Siguro. Wala pa ka sa nalabos. Ito, sakto lang ba? Hindi na makaon sa masang. Mga kulungo, di pa natumay na. Buklutin na rin niya. Putal ba? Yung saksak ng mga tol ka naman tol. So, mo na bala. Ngayon, hindi na makaon. Ano? Nagtrabaho mga tol. Nagbutang steel stick. Mga tol. Boss na mga tol, boss. Boss. Hey. Hey. Wilder na mo, boss. Wilder. Upload na ako ni. Dire taron. So karon mga tol, hapit namang break time, so naga-relax sa gamay tapos dako naman mo ang among natrabaho. Amo na ron. Nanay nag-cutting dito, boss. Oh. Juban. Bad. Hi guys. Tagal na mo kuan. Isbag dulu. Hi guys. Hi guys. Wah. Kulpul eh. Naong kulpul yun. Oh, master. Master. Asar master oh eh. Nah. Oh, asar master. So, mao to siya mga tol. Mao to siya video, naga-vlog ko pinakauna. So, mao to kadong ni aging adlaw nga vlog na ako, gisulod na ako karon kay wala lay ko ka-focus, wala ko ka end sa ako ang vlog. So, mao na siya mga tol, mao to siya na video. So, pag human na to siya mga tol, pag human na tong na last na ako nga video, nag-meeting na mi ato. So, mao to giingon ni Foreman nga inana lagi sad kayo kay tungod nani inaning plano inani ang ato ang buhaton medyo magli-off lagi so wala ko ka-focus kay tungod kay abi na ako nga ma-li-off ko kay ningon si Foreman mga tol pag ingon ni Foreman pinakauna nga ang mali-off sa amo ang team kay 30 ka buok 30 kabok mga tol 30 kabok tao 30 so kami mga tol kami tanan nga isa ka team so kuha ni siya mga tol kuha mi kabok mga 75 plus makuhaan siya og 30 mga tol 35 so makuhaan siya og 30 so 45 mga tol 45 na lang mi kabuok so ang kadong 30 syaro dili ko mainterato mga tol tapos ang ingon ni Foreman sa amua nga walay pili bisag kisikinsa bisag butan bisag kugihan mainter pero giingon ni Foreman iingon na ako sa opisina kay basig makayar na akong dupa makayar na ako sulti ug tana malimta na nila nga ina nakadaghan ang makuha sa among team kay dili may makalihok ug maayo di may makakuha sa kanang kadaghanan nga target kung makuhaan mi kay full force mi mga tol
for full force nga kung kami na team bisag unsa nga trabaho ang ihatag kung mahon nga na time gusto ni engineer nga mao na siya nga time, mao na siya na oras na siya humanon ginanamo mga tol. Og mingos engineer nga ang trabaho nyo karon ugma mo manana kung makaya na mo mga tol, overtime man na mo nag halos magbuntag na mga tol. Magbuntag na. Dagan ko yung mga pictures sa akong Facebook mga tol. Dagan ko yung mga pictures sa akong Facebook nga naga-overtime mi nga nanguli mi mga alas 4 or alas 2 na sa kadlawon. Kay grabe namong kugi sa among panarbaho. Dili mi maka full force, dili mi makakuha murag basig, dili mi makakuha sa amo ang kota man na siya kota nga balay nga humanon kung dili mi full force. Kung makuhaan mi medyo makuhaan mi og marag mapilay mi, so makuhaan mi mga tol bisag labaw na mi half shot basig malubong na nun mi og duha ka itsa mga tol, basig malubong na nun mi og tres ana siya mga tol kung makuhaan mi. So mo to siya mga tol mo to siya nahunong ko ato nga video, nahunong ko kay tungod lagi nato sa kanang nadismaya ko kay basig ma-enter ko, nadismaya na ma-enter. So mo din siya ang pangkaduha pod mga tol nga video nga karon na naadlaw nga gipatawag nami kay para mga tol nga may baw-an na karon kung si Kinsay ma-lay-off. Mo na siya mga tol, tanawan ninyo. Mga tol, nagkaguliyang na din mga tol kay pilian ng mga tol. Pilian ng pilian ng magpaliop mga tol, magpaliop. Pilian na. So may bawa na karon mga tol kung kinsay maliop. Kasi wala na. Kukunin ka na. Kukunin yung sombrero. Happy yung last day na ni Maranoy. I-vlog ko to. Di ba? Nagkagulayang ng mga tol. Awat na si PBB. Pero kanang oras mga tol, naglipay-lipay mi. Pero wala mi kabalo kung si Kinsay mawala sa amuan nga team. En, Okay? ako ngayon nag-iulgib ko nen. Nga naman. Nag-iul ko karong ini nga sitwasyon. Nga naman. Nga naman. Tulo ka bukang mga asawa karon. Tulo akong asawa. Gigatas pa gyud ang duha. Oh, nya. Mo na nag-iul ko karong nga. Pagod kita na mo. Ayo. Karon nga sitwasyon, nananaon niyo na. Tulo ka bukang mga asawa karon nga sitwasyon. Nag-iul ko pagayo. Tulo. Duha. Ano yan? Duha na ko asawa. Gatas pa na. Nya. Murag ko pasulubon jud ko. Labi na ni. Labi? Limam suri asawa. Nya. Sara sila. Morta ko istorya. Salamat sa imong pag-ano mo. Pero gabi Gabi Hangtod alas 4, grabe na kong ampo. Ambot, umusali baron. Kabalo na ikaw, mampo. Ikaw, unsay ikasolde mo, boss? Sindo ba ito karon? Suktol pa malako. Salamat sa karon nga og maundang na may nga trabaho kay grabe nagkakapoy na nga trabaho niya. No, mo ninyo. Wag may Andre break. Mo yung cover ni. Karon nga iniok ni. Salamat sa sir. Salamat sa sir. Iniok ni sir. Kapoy na trabaho sir. Kini karon nakadire karon sa Kamilya pa yung Bukon City. Kini mga trabante mo ni karon gidawat nila tanan nga mahitabo ni kining panahon na karon. Good. Nya karon nagsugod na mga tol. So nanang listahan sa Kinsay magliop. So mana ni Ron. Tawagan niyo yung mga pangalan tulad ko sa bisita
pagkahuman, kung sa inyong kita sa inyong mga papel, confidential ha para sa inyo ha. Kamuha na tayo sa inyong nakita. Natong clothing na mag-clothing siya, pwede mo kung okay sa inyo, mag-update na lang para na ninyo makarelasyon mo, pwede mo mag-firma din sa ako update para pwede na dahil baka ano na to? Magpadayon, napagyapon, pagkawan, balik sa ato, trabaho. Okay ba? Nasakita na ito na? Pagdan. Sa inyong manawan, sa inyong tulot, sa inyong picturean siya, sa inyong magalingon, sa narapatan, sa inyong ang tanan na ito manawan, grasya niya po na natong tanan. Okay? Kung nato na nita sa trabahoan, kung natong gusto mo ulit, mapit na sa buha, kaya mong Kabang. time out. Okay? Sige, salamat. Eliminated! M1! Part. Imong kauban part na eliminated na part. Inyong kauban na eliminated na. Una-una ha. Number 1 to natawag ha. Number 1 natawag. Awa, daboy! Shata. Umuner? Saan nga? Narin niabot karon ng antong na HR unsa ba ha? Umuner ba na unsa ba? Forma ni naman ang isa kanang nakakalog puti. Ano anang nakakuan? Wala siya naka-uniform so ano yung forma na mo? So mga dito siya mga tol. Kanang nagi na ay isa akong kauban mga tol na liop bin mga tol. So pasalamat ko nga kadang wala ko na liop mga tol pero sad kay ko sa akong mga kauban kay tungod kay pamilyado sila. Pamilyado sila mga tol. Tapos na wadam silang trabaho tapos karon nya padong Christmas. So sad ang ilang Christmas mga tol. Sad kayo. Paminaw ginawa sa karon mga tol. Bisag nalipay ko karon mga tol nga kanang wala ko na enter sa lista or sa pagliop. Pero nasad ko kay tungod kay nadaghan ko yung mga kauban nga na-enter sa pagliop mga tol. Tapos mga pamilyado pagod sila. Tapos wala pila kabalo nga sila man day ang maliop. Ang ingon day nila mga tol sa taga-opisina kay mag-floating. So mao na siya mga tol, mag-floating. So wala mi mayuman na mga tol. Pati si Foreman. Gipa-meeting mi ni Foreman kagaina. Ingon si Foreman sa mo nga sorry kaayo. Nangayg sorry si Foreman sa mo. Kay tungod kay wala niya na gampanan mga tol ang iyang pagka-foreman. Abi niya ay kanang murag paminaw niya nga wala niya na kanang gampanan ang iyang pagka-foreman. Kaya nag-sorry siya sa mo kagay na mga tol. Nganingon siya sa pag-meeting na sorry. Ayun lang ko niyo tawagag foreman kay tungod kay wala na ako na dupahan ang inyong mga kauban. So sa kadong pag-meeting niya kagaina mga tol sa amo. Medyo emotional kay mi gaina. So na kuan ginamo kung unsa ka pinangga mi niya nga bisag trabahante ra siya, trabahante ra pod mi. Tapos siya ang mas labaw-labaw sa amo. Murag gusto niya nga sa taman sa mahuman ang project sa Kamilya mag-uban mi. So karon mga tol na ay gipang layoff, na gipang hawa. Medyo nasakitan siya. Bisan ako mga tol, nasakitan ko sa kabahin sa kanang nawa laging trabaho sa akong mga kauban kay tungod kay inana. Kadto sila mga tol. Wala man to sila ang mga gipang tanggal mga tol. May kugihan gid sila mga tol, kugihan. Tapos wala sila absent tapos pero sila man ginapili mga tol. Sila man napili tapos kasagaran pagid na nawala sa mga tao mga tol sa amuan na team. Sa amuan na team mga tol
kami na timpon mga tol, grabe na mong paningkamot, makuha na mong mga target. Tanan-tanan makuha na mong target. Wala mi sa ingon nga nalugi. Wala mi sa ingon nga wala mi kahatag sa giingon. Wala mi kahatag sa giingon sa company nga target. Gihatag namo kung unsa ang muhang mga tol, unsa ang amuang quality, kung unsa po protocol nila, kung unsa po mga balaod nila, gituman po namo. Kay para lagi nga dili mi matanggal. So mao to nahitabo kay na bisag unsaon nimo lagi mga tol, pagkugi, unsaon nimo pag paningkamot nga dili ka matanggal gyapon ka mga tol sa panahon nga pagliop, matanggal gyapon ka, labi na wala kay kapit sa company. Sakit nga na siya mga tol, sakit kaya noon. Kami nga trabahante ra walay kapit sa company. Kami ang daghay na liop. Sakit kasi mga tol paminaon. Pero wala naman tayo mahimo. Wala naman ko mahimo mga tol kay trabahante ra pug ko. So mo to ang maistorya sa lagi. Pero nakasabot man pug ko sa giistorya sa kadong engineer o sa kadong ka QC nga gi-explain niya kung unsay nahitabo sa ilang company ni nanalagi kay pandemic. So nakasabot man pug ko. Sorry pud kung inatong nasulti na ako karon. Sorry sir kung inato kung magtanaw ba mo karon. Sorry kayo kung naabo koy mali, dili mo ko perfecto, pero mao tong nasud sa hunhuna nga amo pong na sulti po sa site kagaina. Mao pud ang gisulti karon sa inyo ha, diri karon sa inyo ha. Sakit mo gud paminawon sir. Sakit mo gud paminawon, di ba? Sa inyo ha, mananaw sa inyo ha. Sa panahon karon, di ba? Panahon karon, padong December, di ba? Paminaw na to karon. Maglipay-lipay kay panahon December ta padulong. Padong Christmas, so lipay-lipay ana. Pero niabot magandang time nga naliop ang isa ka tao, sakit paminawon. Naliop ang isa ka tao, nawadag trabaho. Tapos lisod ba mangitag trabaho karon nga tol? Lisod mangitag trabaho karon kay pandemic. Pero mao man gito mga tol. Wala may tayo mahimo. Gawa sa pagampo. Magampo ra kita sa Ginoo. Ako nagampo ra bukas sa Ginoo. Ano magtako nang di ako. Bisag ako mga tol. Wala ko nag-expect na wala ko na enter sa lista kay ingon nila nga kaya ako mga tol, ako gibuhat na ako ang tanan, gibuhat na ako kung unsa akong best sa panarbaho. Medyo na ako'y pagkukulang, medyo ni absent ko, pero naman ko excuse later kay medyo na sakit or sa badiha mga tol. Tapos pero mo lagi na siya mga tol, mo lagi siya kung unsay bisag unsahon nimo pagkugi, pagkuan nimo sa anang pagkugi, paningkamot nimo sa imong panarbaho. Kung wala kay kapit sa panahon sa pagliop-liop, sigurado matanggal gyapon ka. Pero wala ko ningon sa inyo mga tol nga pag pinuluho mo, dili. Akong ingon sa inyo kung unsa ang imong sildo, mao po nang imong agi. So kung gusto ka mag-overtime, imuhang trabaho, ikugi pod para nang sa imong overtime. Dili pod sa ingon na pasobra-sobrahan kay ang imong lawas na may baliko na sa imong lawas mga tol. Baliko na gina sa imong lawas. Sakit paminawon, pero mao mo na katotohanan diri sa kalibutan nga isa kung saan yung pagkugi. Para nang gugma ra gud. Parang gugma na mga tol. Kung saan yung paningkamot nga dili siya mawala, pero kung gusto gid niya mawala, muhawa gid siya. Para sa panarbaho kung unsa yung pagkugi, kung wala kay kapit, kung paminaw nila nga ikaw nga tanggalon ka, na bisag kugi kay ka, nga bisag ikaw ang abantero, kung tanggalon ka, tanggalon gi kanila. Mao gina mga tol. Sakit paminawon pero dawaton.
sakit, tamalandungon. Sa ako mga kauban nga naliop day. Magkugi ra gid ta. Muning kamo ta, padayon ta sa atong kinabuhi, dili ta mawad aron paglaom. Kugi ra gid ta. Ug salig ta sa Ginoo. Kay lampasan na nato na lampasan na nato kung unsa nga tong kahimtang ron. Lampasan na nato ug mosalig ta sa Ginoo nga naiihatag sa Ginoo nga mas better pa nga trabaho kaysa anang atong kahimtang ron, atong panarbaho napay mas labaw ana nga gibuhat na sa Ginoo nga ihawa ka sa isa ka company kay para ibalin ka sa pikas nga company nga mas better sa imong giagian nga company mga tol. Ug mao ra to mga tol. Ay marag taas na tapos medyo taas na ng vlog. Ambot lang kung naboring ba mo, kung unsa ba nga, pero nga ako aging gisulti karon mga tol, medyo duot gid kayo kung kuan man gikan gid sa akong dughan, gikan ni sa akong utok ug gikan ni sa taas. Sa taas nga nagsalig ko sa iya. At salamat sa pagtanaw. Peace out mga tol. Salamat. Kahit mahirap ang buhay, tuloy pa rin para sa ating pamilya at para sa ating mga pangarap. God bless pa rin sa lahat mga amigo. Tuloy pa rin sa buhay mga amigo. Tara!